Ngayong buntag sa atong tanan, mga kaigsoonan. Nagapasalamat ko sa Ginoo sa kaayo nga iyang gihatag kanako. Bansa akong wife, no? Then, nagapasalamat kami tungod kay ang Diyos wala nag-usab, wala siya nabag-o tungod kay ang Ginoo maayo man sa tanang panahon. Niini nga kabuntagon, mag-share ko sa pulong sa Ginoo sa matag-usa na itong kinabuhi to encourage nga makahatag po dog akong bili sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo. This is a review sa diha nga kita ihatagan sa Ginoo o bagong kinabuhi. Niini nga kinabuhi nato sa matag-usa. Bago ko magsugod, mag-pray ko, mag-pray ta sa Ginoo. Kanimo Dios, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kaayo nga imong gihatag kanamo. Labi na sa mga pulong nga imong i-remind kanamo, makahatag kanamo Ginoo, encourage o makapahinumdom sa amo nga mahimo gyud kami nga tinuod ng mga anak diha kanimo. Salamat Ginoong Diyos na ining akong pribilehiyo sa kabuntagon. Sa pangalan ni Jesus, amen. Amen. Once again, maayong buntag sa atong tanan, no? So, sa wala, nakailas ako dahil si Pastor Sonny Boy Galo, nag-host pastor diri sa atuang simbahan, o sa simbahan sa atong Ginoo, sa Bagong Buhay Southern Baptist Church diri sa Anoling or Santa Cruz, Rosario Agusan del Sur. Purok gumamila. So, nag-pray ko sa Ginoo nga makapalita o maayong kana ganing maayong speaker o maayong microphone para madunggan ninyo sa cellphone dawimi nga mag-video diya sa niining sitwasyon. So ang atong topic karon, mga kaigsoonan, ining kabuntagon is a beginning for the Christian life, no? A beginning for the Christian life. Mao ni ang sinugdanan sa diha nga nahimo tang mga Kristohanon, isip diha ang Kristo Jesus. The decision you made to believe in Jesus Christ means that you began the journey to change your life. Ang pagmugna niini nga desisyon nga sa diha nga mituot kang Kristo, nagpasabot siya nga mao kini ang journey sa imong kinabuhi nga may kabag-uhan. Mausab ka ba? Muna nga kinahanglan sa mga Kristohanon nga ato gi masabtan nga sa dihang midawat ta og mituot kang Kristo, may kabag-uhan o makita gid sa atong mga binuhatan sa matag-usa nato ang kinabuhi. From now on, God is your heavenly Father and you become His child. Yan. Mauna, sa diha nga naana ka sa Ginoo, dili na ka tawagon nga anak sa kalibutan o anak ni Satanas. Okay? So, anak gid ka sa Ginoo. Sa diha nga nagdawat pag mituok ang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi ug labaw sa tanan hari sa tanang hari. Muna ang pagdawat nato sa atong Ginoo, dili na kabalikon ko, dili na tatawagon og mga anak sa yawa, kun dili mga anak gyud ta sa Ginoo, mga anak ta sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. The everlasting relationship just began. Mao ni ang sinugdanan sa ato ang maayong relasyon diya sa Ginoo nga relasyon nga dili ingon nga dali ra mawala nga relasyon, kundi dili relasyon nga kana ganing walay katapusan nga relasyon ani, dili sama sa magtiayon, mag-divorce, no? Tungod kay dili na gid kaya, no? Muna nga ang relationship sa tao ug sa tao aduna gyoy na aduna gyoy ginatawag nga
walay everlasting, dili mulungtad. Kung ang tawo nga nangandoy lamang siyang kagustuhang kaugalingon, kung walay Dinoo nga naghari sa iyang kinabuhi. So, kining everlasting relationship mao ni ang sinugdanan gyud nimo sa diha nga nidawat ka og mituo kang Ginoong Hesukristo. Ayaw gyud pasagbi ang imuhang everlasting relationship, mga kaigsoonan, nga sa gamay lang nga butang na dismaya ka o na discourage ka kung naa may tawo nga mo discourage nimo o bikambyo lang Hinoo nimo diha sa mga discouragement ang imuhang relasyon sa atong Ginoo. Muna nga, we need to stand and steady kay maugid na siya ang timailhan nga nibarog gihapon ka sa panahon nga mga pagsulay nga muabot sa atong matag-usa nga kinabuhi. Muna siya, the everlasting relationship just began sa sinugdanan magyud ni ang atong kinabuhi nga makaangkon ta og everlasting nga relasyon diya sa atong Ginoong Hesukristo. You have become a new creation. So sa ato pa midawat ka og mituo ka sa Ginoo sa atong manluluwas og hari sa atong kinabuhi, mao na ni ang masinati nato ni sa atong kinabuhi nga bag-o na gyud, no? New creation. Dili ni basta-basta sa diha nga mituo ka sa atong Ginoo og midawat ka sa iya nga atong hari, bag-o na gyud kang binuhat sa Ginoo. Kaniadto, grabe ang imuhang mga binuhatan nga dili makapahimuot sa Ginoo, bisyuhado ka, kanang dali ra ka masuko, manumbag na yun. So, kana nga kinabuhi, kana siya, wala na na, no? Wala na na siya. Tungod kay you have become a new creation. Nahimo na gid kag kana ganing tinuod nga anak sa Ginoo. And this means that you made the first step of the beginning of your Christian life. Mao na siya ang mga step nga maoy imuhang gisundan karon nga ingon nga the beginning of your Christian life. Now, according sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Sa according sa atong research, ang word na therefore naa siya ginapaintindi kanato to previous our lives o sa atong kinabuhi. Nasa previous. Then a person in Christ is a new creation. Kana nagyong gibag-o na gid ka sa Ginoo, dili na kakinahanglan mo balik pa sa daan imong kinabuhi. Kung mga anak ka sa Ginoo, nidawat tag mituo sa atong Ginoo nga mao si Kristo, that is mo focus ka, musunod gid ka sa Ginoo nga dili ingon nga plastic lamang ang imong pag-serve kang Lord. Kung dili, you need to follow Christ because you are a new creation. Bag-o na kang binuhat sa Ginoo. So naturally, his view of Christ and of others and of himself will not be the same as it was before. Dili na gud siya parihas kaniadto og hangtod karon nga naa na ka diha sa Ginoo. Kadtong kaniadto matunggingon ako nga disyuhado ka, manumbag ka, kawatan ka, ana. Pero karon nga naa na ka sa Ginoo, so dapat gyud nga mahimo nato ni nga mahigugmaon ka, naa kay taas nga pasensya, taas nga pailob, og labaw sa tanan, musunod gyud ka sa Ginoo nga mangalagad sa iya nga matinud-anon. Mo nang giingon nga dili na gyud ta kinahanglan mo atres pa kung dili mo abantita sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay di usab naman ta og nahimo na tang anak gid sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesukristo. Therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. Mo nang giingon sa Biblia, the old has gone, wala na ang daan. Then niabot na dayon ang bag-o. Now, you become a new person by believing in Jesus Christ
and confessing three things. Ikaw karon nga wala pa kay bag-ong kinabuhi o wala pa ka nakadawat sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsoonan, na itulo ka butang nga dapat imuning himuon. Una nga butang, you confess that you were a sinner or you are a sinner. Sa ato pa, maghinulsulta sa atong mga sala. Kay ang Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Mogud ni ang naghatag kanato og simbolo o timaan nga kitang mga tao nga makasala. We are not a perfect. Amen. Dili ta perfecto. Pero timan ini mga kaigsoonan, sa atong pagkamakasala gipakamatyan ta ni Kristo. Mao na nga paano ta makasinati og bag-ong kinabuhi? Paano nato madawat ang bag-ong kinabuhi? Una is you confess that you were a sinner. Ikaw usa ka makasala, ako usa ka makasaya. Makasaya maghinulsulta sa tubangan sa atong Ginoo. Inusuli ang imong mga sala. Ug sa dayang maghinulsulta sa imong mga sala, talikbi dayon ang mga binuhatan nga dili makapalipay o dili makapahimuot sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduwa, you confess that Jesus is your Savior. Hinulsulan ni mo tungod kay si Kristo mao ang imuhang mangluwas. Dili lang sa manluluwas, mga kaigsoonan, kundili Dios pa siya og labaw sa tanan hari pagid siya. Kung imo ni siyang i-surrender ang imong kinabuhi, isip na paghinulsol diha sa atong buhi nga Dios, ingon pa sa ganina nga baguhon gyud ka sa Ginoo. Maguhon gyud ka sa atong Ginoong Hesukristo. Here is a trustworthy saying that deserved full acceptance. Sabi ni Timothy 1 Timothy chapter 1:15, Jesus Christ came into the world to save sinners, of whom I am the worst. Ingon pa siya nga ni anhi daw si Kristo diri sa kalibutan para luwason kadtong mga makasala. Dili katong laglagon, dili katong panisan, dili katong silutan, kundili luwason ta sa atong Ginoo. Makaigsoonan, ayaw mo gaya nga dili ka mubalik sa Ginoo. Kung backslider ka, inursuli ang imong mga binuhatan, mubalik ka sa Ginoo. Kung wala pa nimo nadawat gid si Kristo nga imong manluluwas, o hari sa imong kinabuhi, karong orasa dawato nimo, kay ang si Kristo muluwas gid sa imong kinabuhi. Kaya gid ni Kristo nga luwason niya ang atong mga kinabuhi nga makasala. Kaya nga naman, tungod kay si Kristo gamhanan sa tanan, kaya niya luwason ang tanang mga tao, pero nagdepende na lang po na sa tao kung mudawat gid kang Ginoong Hesukristo. Pero kitang tanan nga mituo kang Ginoong Hesukristo, kinahanglan gyud nato sa tuuhan ug dawaton og saligan sa matag usa nato ang kinabuhi. Then lastly, before that, you confess that Jesus is the Savior and that He can forgive your sin by faith. You are saved. Tuuhin yun si Kristo na siya muluwas sa imong kinabuhi. Then last point is you confess Jesus Christ in front of other people. Kana ganing kaya nimo buhaton ang tanan, bisan tuod nga public man o private ka na ginulsol kang Kristo, pero ang imong kasing-kasing kanang matinud-anon nga nag-confess gid ka sa Ginoo. Basta-basta ning miingon ta nga mo confess ta kang Kristo in front of other people kay maulaw ta. Pero inong dumi mga kaisonan, ayaw gid ka ulaw sa diha nga maghinulsol ka sa tubangan sa Ginoo. Kay tungod ni ini, naghinulsol ka, gibuhat ni muna, tungod kay para sa atong Ginoo o para sa imong kaugalingon, na dili ka, kanagaling, dili ka gusto mo at pag impyerno, kay gusto gid ni mo at pag palangit. Muna ang gusto ni mo pasabot, o maupo na akong gusto ipaasabot sa inyo, na ayaw yung kaulaw, na mo confess ka, maghinulsol ka, o
mag-surrender ka sa imong kinabuhi o pagdawat sa atong Ginoong Hesus Kristo nga daghay tawo nga mutan-aw nimo, ayaw kaulaw. Kaya nga naman, individual ang kaluwasan nga atong maangkon sa matag-usa na itong kinabuhi. Then, ingon pa siya, whoever acknowledge me before men, I will also acknowledge before my Father in heaven. Mauna na kanindot, i-acknowledge ka sa atong Ginoo. Dili itong mga tao nga kanadaming ginabuli ka, ginakatawaan ka, kay tungod kay underestimate ka, kay tungod kay nagkaila ka sa Ginoo. So ang gina-acknowledge sa atong buhi nga Dios nga mao si Kristo is ikaw, tungod kay mutuo man ka ug mudawat man ka sa atong Ginoo. So ayaw ka hadlok ug ayaw ka subo sa imong kaugalingon nga bisan nga nag ikaw ra isa na ginusara ug nagatubang ka sa Ginoo nga bisan daghay tawo gibuhat man nimo para na sa imong kinabuhi ug labas tanan ang Ginoo mo acknowledge sa imong kinabuhi. You might wonder whether you should confess your faith in Jesus Christ in front of other people. The answer is yes. If you keep quiet, it means that your faith is not sincere. Sabi dito, you should confess your faith in Jesus Christ in front of other people if your faith is sincere. Muna nga himuon nimo si imong kinabuhi nga sincere gid ka nga maghinulsol sa tubangan sa Ginoo ug kung gusto ka magpausab sa imong kinabuhi. Now, so ano siya ang need nato sa matag usa nato nga kinabuhi. This three confession prepared you to change your life for God. I hope nga nasabta nato mga kaigsoonan nga ang atong kinabuhi is lumalabay lamang. Ayaw pa abuta nga sa imong kinabuhi nga naapay mga circumstances nga naapay mga pagsulay nga moabot sa imo ug diha na noon ka maghinulsol nga dili na makaya sa imong panglawas. So karong orasa ayaw dugay-dugaya nga dawata si Kristo nga imong manluluwas ug Dios ug hari sa imong kinabuhi mga kaigsoonan. So kini nga kabuntagon mao ni ang gipaabot sa Ginoo para sa imo para kanatong tanan nga mensahe. I hope nga nasabta nato ang kini nga mensahe nga how to become a beginning for a Christian life. Nasa diha nga nasabta nato nga mahimo gitang mga anak sa Ginoo. So in John chapter 1 verse 12 ang mitog midawat sa anak himuon kang anak sa Ginoo. I hope nga kini nga kabuntagon ni dawat ka, ni confess ka, ni surrender ka sa imong kinabuhi ug gituohan nimo si Kristo nga imong Ginoo ug panluluwas. So, igsoon na kay pangutana kanimo. Dawaton ba nimo si Kristo nga imong Ginoo ug manluluwas ug hari sa imong kinabuhi karon? Kung yes, sunda ang akong mga pag-ampo niining kabuntagon. Ako na mag-pray sa imong mga kaigsoonan. Ako na mo ampo. O imo lang sundugon ang ako mga pag-ampo diha sa imuhang gibarugan o gilingkuran karon sa dihang kung nagpamalandong ka niini nga mensahe. Ako na mag-pray. Ginoong Hesus, nagapaubos ako o nagaduol ako diha kanimo. Pasayloa ako sa akong mga kalapasan. Giilan ako sa akong kaugalingon nga dili ako ang muluwas nini. Giilan ako nga ako mo usa ka makasala, dili perpekto sa imong atubangan, ug saligan ko ikaw nga akong Ginoo niining orasa. Sugod karong orasa Ginoo, dawaton, tuuhan ug saligan ko ikaw nga ikaw ang bugtong manluluwas ug hari ug Ginoo sa akong kinabuhi. Ug sugod karong orasa, ikaw na ang akong Ginoo nga muluwas ka nako hangtod sa pagbalik nimo. Lord God, o Ginoong Hesus, ikaw ang mapasidunggan ni ining akong lawas kalag og espiritu. Dalay gyud ka sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus, amen. O amen. God bless mga kaigsoonan, ang Dios magapanalangin kanimo. I hope nga midawat ka o misunod ka sa akong mga pag-ampo, isip nga imong mga pag-ampo karong kabuntagon. Unang timaan nga iya ka na sa Ginoo nga atong Ginoong Hesus Kristo. Dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. God bless o mayong buntag sa atong tanan.